presyo man. Maupay na ito na panahon yan na, Domingo, pizza 13 nga adlaw. Ito Nobyembre. Nobyembre 13. Tuig 2022. So, Domingo nga adlaw. Sigurado damot litson. May danat di usa nga sangkay ambot ko may da pa di baligya. So, adiman agido waray na. Pero sige la. Amo hindi ni kanta matit. Isang kay matit. An iya litson man kada Domingo may din. Hello sir, morning. Hi, good morning. Okay, good. Oh, adiman ngayon isang kay matit. Oh. Balita mo ito hira. So, mga paraglitson inihira din he. Makadiluwat kita ha, merkado. Mananabo. Okay. Tagpira pang kilo yan na. Tag 600. Tag 600. Okay. Ha? Tag 600 ang kilo niya. Tala, kada Domingo yun yung mga sangkay. So, adi kita trial na dalan. So, damo talaga itong basta budlitson talaga. Sorry la ha, kay tagpira ito, 600. Tag 600 lagi hapon ang kilo. Ay ikaw pag dinuro ito ha, kada Domingo la. Brother! So, magbabaktas kita. Karoyan kung tag gihapon i-feature, gihapon inin. Pero I think ni kanda manupopo. Hindi he. Dire baga kuan kay against the light kita. Salit tumalabok ako. May daghihapon natong panahon nga adlaw nga aton ikukuan iton mga business establishment din ni Harial nga dalan. Oo. Kung may nunumdum ka mo, ana kung sinisari nga SM, amoy niyan SM. An sirong ni Mendoza. Sarado pa. Sarado pa. Ngan may dagapin din hinira sinisiring nga man sarado pagyapon. An S5S is not. So naguhulat kita itong sponsor. Sarado pa. I-feature natin itong kabugusan itong real liwat. Sunod ha. Kumbaga maruruyag ka mo. Ada kay kung diri maruruyag lagi pa ko. Kay waray lain ni karagbo iton aton bag-o yan na nga bubuhaton kay makurit pag inukoy habalay. Usahay baga nakikiginustoryahon na lang kita't mga engkanto. Okay, maka din na kita din himay tulay. Okay, makurit ang laktawan. So ano din yung mga kakanin ano? Arasip, aso manlatik. Tagpera lagi hapad to ini. Tag 30 pundok. So kanang lanon tayo nin baga. Ano? Again ko pa pala. Diyan lang sa tabi-tabi. Tagpira tumana. 30 ko no 30. So amoy din hiya pisto. Hiya pisto din ni may iskina dapit din ni may tulay adot munisipyo, okay? So maka din na kita didi pagka para ganado. Bail lang magpatilaw. Ay kandamano anlot bayaya. Tagpira paan kuan. Ha? 550. Uy. Depende ngayon itong presyo no. May datag 600, may datag 550. Ano nga ran hindi ni ngalitsunan? So may dira 550 ka tira din liwat. Iba-iba dat presyo, may datag 600, makadilot kita didi. Dino kay duro gading ka wash out. Palto ang litson. Ha? So 550 din hiyo. Kung magtignos. Oo, pa di pa kuno. So tag 550 an era din ni. Depende. Depende at yung era. Sabot-sabot lang kung sabot-sabot. So matalabo kita outro kayo was out. Tagpira pa to ang kuan? Ang litson 600 oo. So iba-iba itong presyo to na aton kilo itong litson kada Domingo. May datag 600, may datag 550. So Okay na.
di Domingo inin ngayon din. Ano pa yung litsunan? Mano, ngaran? Raymond Litson. Ano na lang, isang Raymond. sobrang na ni-check ko. Monito. Oh. Dati. So, adi, isang kay Lipais. Isang kay Lipais, kumusta? Kumusta? So, panumdum, Domingo yan ang adlaw, panabo. Tabo, didi ha. Aton dapit, tanawan. So, amo na ini ang agura. Oo, may daghapon didi litson. Oo, may daghap litson, no? Nagperang kilo. 600 gihapon. So, iba-iba. Oo, may nagkakatin-katin law. May daghihapon didi. Bigger. Ay ni palong waray. So, mano tagpera pa to? Tagpera? 600 gihapon. So, basta gud Domingo. Totoo at litson didi tanawan. Makalilisang. Oo. Ready didi entrance. Dapit. So, may da mga motor. Makalilipay hiton tanawan basta Domingo. Damon tao. So entrance in dinhi, masulod kita. So panabo na kita mga kasangkayan. Kani ba na pagkaya na may dapulo. Pulon sundang. So mga sundang, mga hinganiban. Amoy sinisiring nga salsalon. So mga buhulano, mga sangkay tayo ni. I will tour you guide. So panabo, it's a matter of, you know, I cannot pursue my dream if I will talk to you harshly. And of course, for the people out there and our friends there, yes. So mga hiniro, sagaran hiniro. Baga masyado manhing ka was out dapat kasi kita ha anyway. So maupay nga agha iyo mga okay an akon din higing bibiling an kada Domingo. Basta nga ni napalit kayong budo, angging kakantahan ka nga ni may dausa, may duha, may tulo. Ay na bang mga budo din hito. So Domingo ay prutas. Marasa prutas gihapon. Mga prutas mati ko yung mga prutasan yung bibili nito niyo. So okay ay mga budo din sige na diretso na kita tunyo diretso la okay nga ko ang pwede na yung tulaon. Higin ba ay pare higin ba pa pula ato na kon pare si JR adto magpare sorry ko ka video pero amad to panawagan tanala si JR adto Smenya accept catering services. So sa Rawal man mga kalo kaya may dapalos din alright ada kitong tigpalit it mga palos nga anyway so tikali siguro ta siya man kaya pagpakita to nyo maraksot ka bad trip ka to nyo. So amoy dinit kayo kang didit Domingo so Pasko na sinta ko
Gusa ang kalaghapon nyo. Oo, ray kadata. Okay. Ano mga paralito na no? Oo. Ari mga hiniro. Taklap, ulunan, kadurog na latwaray. Oo. Damo din hit baligyan nira nga taklap. May daghapon mga ulunan, prutas, karasa kung may danim kadurog unta. Kung may daghapon na kutay, man. Hindi ni vegetable area. Anyway, adto dito mga dry goods ada amo tinatawag nga dry goods. So, kung kikitaw nato, na din nakita luyo hiton na. Oo, luyo na hiton. Sinisiring agora. Kakadiyon tanong sa nga ito na disguise. Ambot ko nakilala ka mo ini na disguise. Kung may da ka mo party nga i-promote, mapa-install ka mo mga solars. Oo, kilala niyo taga likod. Yan nato na natulusa no? Taga tulusa. Face reveal. Kalitaw. Na disguise lang tiya. Oo, so show link below. Okay, so mga utanon, mga panakot, aanhidin makikitan luyo hiton agura. Mga prisko, pariyasit mga tindira, mga prisko, pastilan. Salit marasa gud pagluto yan na hiton sutanghon. So mga presko din ni mga utanon, marisyo din ni bagahiton Domingo. bagat ano pa yun? Bagat merkado. Oo, atubang ko no. Malay vlog. Mga kasangkayan ko, inotro ko. Bagat Domingo. Bagat merkado. Domingo ngayon, sorry la. Ging correctionan ako. Ano't pila dito? May da pre-taste. May daharang. Waray pre-taste. Awa di man ang sinisiring. Nailiw kita hadto basta nga napalit kahin budog yung kakantahan ka hadto kung nag-iihap yan awaray na kay mga paas na pag pinanukot ano mga so mga budon din bulad mga dried fish kumbaga may usa may duha may tulo usahay hadto mga kalagsan basta nga napalitin mga budo, bulad, kinakantahan man adto. Iyan di rin nahira nakanta kay mga paas ko no. Ani ba kay nangungu. So mga budo sini. Marisyo dog. Bagat Domingo. Man ato na liwat na disguise. Na adin hipon man anhipon karasa paghamoton ginkikidyahan kinikidyahan lawlaw so mga parag adidin mga kaguran sige nga bakit kaguran man usahay makarawad ka dito pag sa galing magbablog ka kung taloy ini ang mga kakakanin ang mga ito yan nakagawas ano naglalaway good layan na ito ay kanusang kay ay na bulalo oo may danira din yung bulalo nagpera ko no an order Cinta an order with rice. So, seafood. Man. Banisil, dahong. Banisil. Padisan hinkidya.
Adilotin mga pinarutan ng adaan nga. Oh, pinarutan. Ari din pinarutan. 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 Pinarutan nga tahong. Aw tahong. Banisil. Kumbaga, adi mga piyos pa. Oh. Adi mga hilos na. Hoy, Gido, shout out ano hinupad ko ni mo page. Shout out na Dream Vlogs. So, Dream Vlog. So, kilala nato ni Jertod. So, Marisyo, ano, kayo may da natin mga kakilala. So, 5 minutes. Mga isda. Mga isda ini. Mga presko gihapon. Oo, mga presko. So, fish section. Fish section. Okay. Okay. Only 50 kilo, okay. Man, karat pili, pwede pili. Oo, okay. Only 50 kilo ha. 240 pura didi, 240. Oo. So, meat section. So, hindi ni Mindunggo ayon nito nyo. So, meat section dapit. Meat section tapos hindi kita ito na mga isda. Meat section. Meat section. Malimpyo ito natin na fairness, malimpyo ito natin aton mga karne, baka presko nga isda kagagalan tayo magiginulian sa vlogger napakalay ni isda, mga presko adi classmate. Ano niya ang ngaran ng isda? Ano kaya ngaran? Ilak tadi. Ilak. Classmate. So mga presko parehas gihapon ito na ato nakikita sa ibang mga lugar. Mga presko. Di kita yan na merkado. Bakit Domingo? Bakit Domingo? Bakit talagat merkado? Oo. Biyernes ngayon yan na. Domingo. Sorry la. So meat section at taluyuan, fish. Tapos kita ini. Di ba? Mga presko gud talaga. Tagpera pan kilo. Tag 300 kilo. Depende la ito. Sabot-sabot lang. Karag-goreng la. Mga presko. Awad. Mga sangkay natin ini mga soke. Hindi kita magsasangkay. Bakit? Angar YouTube channel. Ha? Sangkay Tonyo TV. Mga presko nga karne. Bagay Domingo yan na. Bagat Domingo. Baga kita taadi ha merkado. Baka, karabaw. Gamoy din ni. Pamati ko kilala ko tatnas. Okay. So dito mga karne dinhi. Dito mga isda. So bagay merkado kita. Bagay Domingo. Domingo man yan ano. Okay. So again, karne, mga isda dito. Isda. Mga presko din hira. Mga fresh na fresh, 103%. Masag.
mga presko. So, kung makalima na. Parang sulat. Ticket dito. So, din mga utanon. Mga utanon. Buwaray na kung baga nakikita din nga. Baga makalat. Kaya pamatik ko may dadamando. Nga libong mo, limpyo mo. Okay, mga utanon, mga panakot. Ambot ko na dihi. Sangkay Ramil. Sangkay! Sangkay Ramil! Tayo mapiso! So, again, adi kita didi iton tigawas na iton ambot yung pagamawpay na ko kaya na kay sige mo lang pagka oribalag hinin nga aton camera, pero at least ang akon hadto pagpasyada la yung pasyada ta kamo din hiton kahimtang hasulod hiton merkado. So Marisyo basta Domingo may litson, adton may da mga paraliton, may da mga palit, pwede kaya palistan litson labi na kan sangkay matit. Yung kadodilay nga ito ng presyo ng litson, may da 550, may da 600, depende good man kaya adot ng kaluto pagkrasa ay adot kaluto itong kaluto then din ni mga hinganiban, mga ano nasa yung laklater ha, malatak na babaroon okay, di mo later yati oy ano na okay daw, tikain ka matilaw tim litson pinalit ka o tanon wala, makantok niya na iyo sangkay kami hadto kasi siyempre kaya natawag sangkay. So mga sangkayan ko, mapasko na mga pamiritay. So bugas aman din so hindi niliwat mga siphead sadok banig kadurog lat waray again mapay nga aghay yung ito so dinita na lang tatapuson ito natin vlog again adton maruruyagon pagpalitin salsalon mga hinganiban anin din migyapon siphead sadok paypay. So itong traffic damot ton traffic enforcer pero di naton malilikyan nga mag-green traffic kaya damot maragi damot ton nananabog basta Domingo may nagyapon naton mga kapulisan. So farmasya so mga kaya ko so karon ta nalanay ha tapuson ta dinhi so amay ni an agora Domingo yan ang adlaw bagat merkado bagat Domingo damot tao kay nananabog. So Marisaw basta Domingo Marisaw. Okay say di natin maligyan ano ada mga mag-routing siplat. So tanawan papay igsulod-sudlon tangayin din ni may dangayin din mga fruit salad mga fruit section. So fruit section mga prutas luwatitaan nasunod talaga yung tanan bahay na rin simple lang ore mga prutas din na merkado. So ali din niton kuan mga prutas depende ton kuan depende la ton kilo tagpiran kilo 140. So matikadi kita sulod ila yung tanala sorry la kung baga hinilabanin natin baga storyahan adi sangkay hi ay iday damo tak sangkay din oy ano kuno ha
Sangkay Tonyo TV. Shoutout ka? Sige daw, hinot yung papanawagan. Alright. Sangkay Tonyo TV. YouTube ba? Oo. I-subtract ako. So, fruit section in Dinhi. Fruit section. Fruit. So, amo lagi hapon dito. Ha? Okay. Tala magawas na ako. Kahilaban ng adoro. Boring na yun eh. Kanan, usan na yung kaurasin to nga. Baga nagkita ni. Okay. Again, di sa kay Tonyo, mapakita na kita, tatunawong, maadi ako.